Maayong buntag kanatong tanan, ilabi na gyud sa atong mga silingan sa diri sa taga Barangay Cambayog ug ingon man sab sa makasikpit nga barangay nining kabuntagon ani asab kita kauban sa atong madasigon nga nagaambit ining mga mensahe may tungod sa maayong panglawas. Sa ngalan ni Evangelist GC Atuel, kauban sab ni Evangelist Jory Nunez nga madasigon usab nga nagasuporta ni atong buhat nining kabuntagon mga higala. Kami kauban ang North Central Cebu District Association of Churches, ingon usab ang mga ka-elders o mga kaigsuonan sa CCLTS nga gi-comprise usab og 5 ka mga churches nga mao ang Compostela, Cambayog, Tag-Ubi, Lupa ug Sak-on. Welcome kaninyo nining matahom nga takna sa kabuntagon aron sa pagpamalandong may tungod sa may panlawas. Mayong buntag kanatong tanan, mayong buntag usab sa among mga mahal sa kinabuhi nga sila usab kanunay watch ug ingon man sab naga-support sa nini nga program. Among gihangyo mga kaigsunan ang inyong mga igdulungog samtang kita mabalandong ning kamuntagon. Di pa ta mosugod, magampo usab ta una to maminaw sa mga pulong. Kampo ta langit nun nga amahan Ginoo nini matahong matakna sa kabuntagon. Dako kay pasalamat namo Ginoo ilabi na gyud sa pagtipig mo sa among halaman nga kinabuhi nining kabuntagon samtang kami magapamalandong among ipaambit ang mga mensahe may tungod sa mayong panglawas. Among imbitar imong balang presensya nga mooy magauban kanamo, mooy magagiya kanamo aron kami Ginoo magkinabuhi nga uyon sa imong kabubuton. Daghang salamat ning kabuntagon, salamat sa imong pagluwas kini tanatugyan tud lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Nini kabuntagon mga kaigsunan, amo kamong gi-welcome sa atong programa. Kini atong topic mga kaigsunan, continuation ni atong may tungod sa osteoporosis. So nyatong niyaging mga bulan nagtuon ta may tungod sa osteoporosis unsay hinungdan, unsa say nakaingon ato, pero nining kabuntagon magtuon ta sa osteoporosis pero atong tun-an unsaon nato pag-protect, unsaon nato pag-amping ang atong mga bukog. Kung ang usa ka tawo matiguang na, ang apektuhan ni kasagaran ang mga backbones niya. Ang prone ani nga sakit baog yun ang mga kababayenan nganuman kay ang mga babaye manggod siya sa diha nga mga anak sila daghan ang mga calcium nga mogawas sa ilang lawas. Matud pa diri, out of the 3 women over the 50 has osteoporosis. So nya sa mga lalaki mao pod dunay 20%. So dili daily kay ang mga lalaki ani. Nganong maapil man mga lalaki tungod niining mga causes mga kaigsuonan. So may gala. So ang osteoporosis mao kana ang sakit sa bukog nga lack of calcium. So siya. So sa diha nga ang tawo matiguang na i-advise gid siya nga moinom og mga kanabitang dunay mga calcium nga mga kanabitang mga produkto sama sa unsa man mga anlin gold aron motabang siya. So matud pa sa base sa pagtuon sa World Health Organization nga karong tuig 2050 ang kaso sa osteoporosis moabot og 300%. So di siya basta-basta. So magapangutana ta nganong moabot man ni ana kadaghanon ang kaso sa osteoporosis. Unsa mang manghinungdan nga mo develop ang osteoporosis? So mo ni sa migala no. So atong i-considerar ana ang atong gitawag og way of living na to. So mo ni siya kinahanglan gyud nga mahibalota nga ang atong ginakaon ginatake na to usa-usab siya ka mga factors nganong makabaton ta niana. So nining kabuntagon among i-share diha kaninyo kining gitawag og calcium rubbers. So kung mo pasabot kay rubbers kanang tulisan siya og kanang calcium kanang naa sa kanang bitang nutrients nga calcium nga makuha to sa gatas. So unsa maning mga kuan siya kanang bitang mukuha sa calcium sa tong lawas. So doon ako i-share ninyo mga higala kuan siya kabuk 1, 2, 3, 4, 5 unom. Ang una ani mga kaigsunan mga higala ang gitawag og tobacco and alcohol. So mao din siya may gala sa diha nga sige tag-inom og kuan siya kanang mga alcohol nya gamit ta og mga tobacco, mga sigarilyo makakuha din siya calcium sa tong lawas. Usa pa na mga higala kaning paggamit nato og kape or caffeine nga mga produkto nga rich in caffeine sama sa mga
mga soda products, mga carbonated drinks, o ingon man sa mga coffee. Nga naman, matod pa rin sa atong pagtuon, makakuha usab kini calcium sa atong lawas. Ato timanan nga ang calcium gamit gini sa atong lawas sa unsa nga paagi aron mulig-on ang atong bukog. No, gingon rin siya, gawas ani mga kaigsuonan sa ato sang nga topic gahapon, diskutan sa akong kauban ang may tungod sa exercise. Kinahanglan gid ay ang exercise sa atong lawas kay ngano man ang mga tawo nga dili hilig og exercise or doon sa gitawag og physical inactivity makakause usab siya calcium rubbers. Ngano man dili mulig-on ang imong bukog o dili sab ingon nga mulig-on ang atong bukog kung wala tay gitawag og physical activity. No, wala tay exercise sa atong lawas. Pareha nang manilhik ta, mag-garden, mo man ang gitawag physical activity. Pero sa diha nga ang usa ka tawo dili siya mo engage sa physical inactivity, makakause siya og calcium nga loss siya lost. So sunod na mga kaigsunan ang gitawag sa og excess protein. Ato timanan may galang nga ang protina gamit kana sa atong lawas apan ang kana na ginubra nga protein posible usab na may galang nga mawala, madrain ang calcium sa atong lawas. So, gusto ta may gala nga sakto-sakto ra gyud ang atong mag-intake ka protein kinahanglan mosunod ta sa mga sugyot sa mga dalubhasa sa mga eksperto may tungod kung unsa nang klase sa protein nga makaayo sa atong lawas. Sunod na may gala kanang bitag too much phosphorus. Diba nato may gala nga ang phosphorus makatabang na sa atong lawas, makapaligon sa atong bukog apan kung hinubra usab ang paggamit nato nini makakos gyapon siya og calcium loss siya rubbers. No, ilugon ang calcium sa atong lawas unya madaot na atong bukog. Sunod na may gala ang asin ato timanan nga ang lawas nato na kinalag asin apan ang sobra nga asin gawas nga makakos na siya kidney failure makadaot sa atong lawas ingon usab siya makadaot usab sa atong bukog. So, no? How can you tell if you have gingon nga sakit sa bukog? No, so to pag istorya nga magkabaton na ditya nining mga sakita. So matudo unsa may atong mga buhaton aron mapaligo na to atong mga bukog. So ang atong buhaton mahigala kinahanglan nato og more calcium. So saan sa mang paagi nga makakuha kita og daghan nga calcium? So kung atong hunaon mahigala nga dili lang gyud ay sa mga animal products nga makakuha ta ni ining kaning giingon nga nutrients, no? Ato makita na to nga bisan sa simple lang ang kalamunggay kanang gitawag og moringa, kalamunggay, kamunggay ang usa ka baso nga kamunggay equivalent na siya mga higala sa unsa man 8 ka baso nga gatas gawas unsa na migala daghan jud kaayong mga utanon karon nga rich in calcium siya. So mo ni siya nga kana bitong too much protein to timan-an nga dili po di ay safety kung maghinubra ang protein sa atong lawas. No, mo ni siya nga unsa man kung daghan og protein o calcium sa atong lawas maghinubra po siya makakause siya og fracture rate. No, dire giingon dire. So matud pa sa World Health Organization nga gikinahanglan nato nga makatake ta og protein no 50 grams per day. So mo ni siya. So sa protein usab mga igala sa western diet giingon diri sa atong ginakaon kinahanglan nga i-balance gyud kinahanglan nga mutotal ta og 185 grams sa protein sa usa ka adlaw. So kung mulapas na siya dinhi sa mayo ang atong lawas po na kinahanglan siya calcium gikan sa kuan siya 500 mg a day. So kung palitan mo take kag calcium gikan sa 800 to 1,500 mg dili usab kana makaayo sa atong lawas. So atong makita nga kung mag-isgot tag source of calcium daghang kitag makita diha sa mga kuan siya mga department store, mga convenience store, sa mga sari-sari store pero atong timan may gala nga doon sa klase sa mga calcium nga makadaot sa atong lawas sama sa kanay mga butter, mga cheese, daghan kani mahigala ngano man tungod kay gikan kini sa kuan siya sa animal products. So siguro makakause mga allergies sa atong lawas, makadaot usab nga doon na bay mga utanon nga ang makakuan siya baghatag usab nato og source of calcium. So sama mga higala kani mga oranges,
o mga utanon nga makahatag na to kahimsog sa panglawas. Kani usab nga kale mga higala, kaning klase sa pagkaon nga sulusamar gid siya sa mga cabbage, mga kuan, kaning mga green leafy vegetables. Ang usa ka cup ani matag adlaw naghatag ni nato og 179 milligram sa gitawag og calcium. Gawa sa utan na aday gitawag og kale nga makatag tong kuan kanang bitang calcium. Dili lang himigala. Kani usab nga almonds, mga filberts, mga flaxseed, mga sesame naa sad siya source of protein siya. So di lang makuha na to sa mga peanut butter. Sa kuan makuha rin nato siya sa mga prutas nga atong gikuan sama ning mga mais, mga bell pepper nga ingon ta nga safety ug kaayo. So mo ni sa mingala no nga kinahanglan nga building your bone bank. Kinahanglan gyud nga ato siyang kanang bitag mo kaunta og mga utanon nga ingon makaduga og kanang kuan sa tong lawas pero dili makadaot. No, dili gingon 1 2 3 4 5 6 naga pa unom ani mga higala. So unsaon man how to build our bone bank? Ang una ni mga higala kinahanglan weight bearing exercise. Kinahanglan katong sobra sa weight, kinahanglan gyud mag-exercise sama sa gi-shares kung kauban gahapon nga kinahanglan gyud ang exercise atong lawas aron mohimsog ug muligod ang atong bukog. Kinahanglan nga gitawag og weight bearing exercise. Ikaduha, kinahanglan pod i-reduce na to ang protein intake, labi na gyud katong mga protina nga nagagikan sa mga mananap. Kay nganuman dito magud mahigala kasgaran sa nakakos og mga kanabitang protein, mga nga kuan sa nga sakit nga cause sa protein mao katong mga pagkaon kasgaran man gud kay kung sakit dayon ang atong tiil pasanilan to ang batong pero naa day daghang nga nakakuha na mahigala sama sa mga kaning mga kuan siya mga animal products nga labo na gid siya og dunay protein mga higala. Avoid calcium rubbers. So unsa man to kung gipanginganlan mao kato ang pagtake og mga kuan siya mga caffeine, mga carbonated drinks unya inom kag wine og ingon man pagtabako. Unya labo sa nan higala gusto ka nga muligo na tong lawas kinahanglan nga magpainit kita kay nganuman ang atong lawas may gala na kinahanglan siya og calcium. Kinahanglan nato vitamin D nga ang vitamin D di na kinahanglan nga moinom pa ta og mga food supplement kay gani kining vitamin D makuha gid nato ni siya pure gid siya natural gikan sa adlaw. Unya kinahanglan mo kaon tag mga pagkaon nga doon na siya rich in calcium katong mga pagkaon may gala nga preferably gikan gyud sa mga tanom nga gitawag og plant-based foods. Ato makita na to ang mga kasgaran gyud sa mga tawo nga di mo kaon og mga plant-based foods luyas laglawas lahi gyud sa mga tawo nga mga kaon og mga pagkaon nga gikan sa mga tanom. So matud pa diri mga higala sa di pa ko mohuman diri sa libro sa Isaiah chapter 58 verse 11 ang Ginoo nagaingon, "The Lord will guide you continually and satisfy your soul in drought and strengthen your bones. You shall be like a watered garden and like a spring of water whose waters do not fail." So nindot kay may gala nga ang Ginoo kanunay nagapahimangno kanato wala gid magkulang ang Ginoo gitagaan ta niyag mga utanon mga prutas nga maoy gusto sa Ginoo nga ato kinipilion sa pagkaon kay kini makahatag kanato og maayong panglawas og siya usab magapuno sa atong kalag no samtang kita nagauhaw siya no nagalikon sa atong bukog kung mosunod ta sa iyang mga kasuguan. Atong timanamigala nga sa law of God dunay siya law about health o law about sa atoa nga gitawag moral law. So gingon ni migala no nga unlike spring of water whose waters do not fail. So kung sumusunod ta sa mga sugo sa Ginoo ilabi na gyud sa iyang balaod may tungod sa maayong panglawas nagaingon ang Ginoo migala no masusama kita sa tubig nga dili gyud magawala. Kanunay siya migala kung palitan atong sundon ang masugo sa Ginoo. So dinhi kabuntagon sa mubo nato nga pag-share may tungod unsaon nato pagpaligo ng atong bukog, pagpaligo ng atong panglawas atong makatunan kay nganuman lisod baya gyud ang magkasakit.
Tong timanan kung atong bukog na mo sakit, dili na ta maka-perform sa atong mga buhat kay makakita lang mo mga kaigsunan sa mga tao nga dunay rayuma. Sakit sa kon maglisod jud ka. Kani bitaw bisag tugkad ka gagabay hubag, sakit manggali samot na nga mga dinagko. Ato timanan may gala nga ang tanang mga sakit ato ra gid siyang malikayan kung musunod ka sa giingon sa Ginoo ang iyang mga kabalauran, may tungod ilabi na gyud may tungod sa pagkat-on sa atong mga panglawas. Atong timanan nga makabaton kita og sakit pinagiragod in the way how we live. So nini kabuntagon daghang salamat og sa dili pa ta